Kapinlibo ka mga PUJ driver o operator sa Zamboanga City ang nakadawat og sayong pinaskuhan human sila nahatagan og ayuda sa gobyerno pinaagi sa LTFRB Region 9. Dako ang pasalamat sa mga PUJ driver o operator sa Zamboanga City sa ilang nadawat nga financial assistance nga nagkantidad og 6,500 pesos. Karong pandemya, lakip ang mga driver sa ilabihang naapektuhan sanglit limitado ang mga pasahero nga ilang masakay tungod sa pagpatuman sa health protocol sama sa social distancing. Mapasalamaton sila karon kay wala man gud sila nahatagan kaniadto sanglit dili sila kabahin sa SAP distribution. Dako kuno kaayo kini og tabang adto sa ilang mga banay. Ang Zamboanga del Norte dunay 292 ka benepisyaryo, 66 sa Zamboanga del Sur, 47 sa Zamboanga Sibugay ug 1,637 sa Zamboanga City. Wala kami noon, zero balance, wala kaming pagkakitaan, kundi mag-aantay lang kami kung anong balita ng DOTR at saka ng LTFRB kung kailan kami pwedeng mamasada. Pinakamalaking tulong sa amin ito kasi halos 4 na buwan wala kaming biyahe, ang pinakamahirap namin karanasan. Pero sa ngayon, sa awa ng Diyos at sa tulong nila, ngayon unti-unti na kaming bumabangon. Ganun po kalaki yung dinownload dito. Even though medyo maliit lang yung region natin, pero yung subsidy na dinownload para sa ating mga drivers at operators is 17,140,500.